Kay hapit naman matapos ang atong tuig sa simbahan, nagsige na saghisgot o katapusan. Yaon sa maning katapusan, mao na ni ang gitawag og pagbalik sa Ginoo, ikaduhang pagbalik. Sige, lingihay mong tupad na gusto na kas katapusan. Na gusto na ka sa katapusan. Nagayuban, di mulingi kay kulbaan. Ang gisulti ni Jesus nga ang mga tao kuno inigabot na sa katapusan, pariha kunos nahitabo sa panahon ni Noe, panahon ni Lot. Kung sa may gibuhat sa mga tao, nagpadayon sa ilang normal nga mga buluhaton, magminyuay, mangaon, manguma, magnegosyo, anang normal, tukod og balay, ana. Yan, ikalit ko abot ang katapusan. Ngilad ba ang pagtukod og balay? Ngilad ba ang pagpanguma? Ngilad ba ang pagminyuay? Ngilad ba ang tigom o kwarta, pagnegosyo? Dili. Yang anong gihisgutan man ni Kristo, tungod kay dunay ngilad dinhi. Unsa may ngilad? Kana bang ma-focus na ta niining mga butang nga gikinahanglan sa atong lawas, mga butang kalibutanon, nya malimot na ta sa sunod. Daghan maro mga tao nga na-focus sa iyang balay. Ang iya na lang yung importante, ang iyang balay. Hasta ganing iyang silingan, dili na importante para niya. Ang balay ragid niya mo importante. Iyang kuralon, iyang panindoton, wa na siya magunahuna nga sa iyang pagkural, di na kaagi hapit ang iyang silingan. Wa siya pakialam, anak. Daghan kaayo nga nagsigig tigom og pagkaon, siging kaon. Ang importante ragid niya nga makakaon siya o ang iyang pamilya. Wag siya maglili-lili siyang silingan og nakakaon pa ba. Nagani tingali sa iyang pagsigig tigom anang paras pagkaon, anang kwarta, nangurakot na siya. Iyan ang gipangkuha ang mga budget unta para sa iyang mga isig katao. Tungod lang kay siya mo'y nakapabor, kay naglingkod sa panudlanan, halakuha gyud maayo. Imbis unta to ang tumong anang maong kwarta, i-distribute ngadto sa tanan, halakuha gyud. Mao na ro ilang giawayan diha sa ato mga politicians. Giunsa paggamit kuno ang pundo ng bayan. Ana. Sige lang gyapon tang kaatats anang mga butang kalibutanon. Biyae na. Biyae. Muna nga niingon diri si San Juan sa atong unang pagbasa. Ani akaron sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon nga wala motuo nga nahimong tao si Hesukristo. Kinsa maning mga bakakon nga mga magtutudlo, kana bang wa motuo nga si Kristo nahimong tao? Gilingiay mong tupad na nituo ka nga si Kristo matuod nga tao? Lingiya. Daghan diha wa motuo. Nya kay di man ta motuo nga si Kristo nahimong tao, di sa ta mosunod sa iyang gitudlo, isip tao. Di ta mosunod. Pag-ingong Kristo ka na lang, 8 Beatitudes. Kanang 8 Beatitudes mo manay center sa teaching ni Jesus para atong buhaton kada adlaw. Bulahan kamong mga kabos. Unsa may gitudlo ni Kristo nato pinaagi sa pulong og sa buhat isip tao. Bulahan kamong mga kabos. Gipuy-an ba ni Kristo ang kinabuhing kabos? Gipuy-an? Gipuy-an. Gipuy-an ba ni Maria o ni San Jose ang kinabuhing kabos? Gipuy-an. Pwede raman sila magpadato. Ang 5 gani kapan, gihimo man gani ni Kristo nga nakabusog og
5,000 kapin ka mga tao, sobraan pag 12 ka bukag, pila ra may paghimong Kristong kwarta? O gusto yun silang magdato? Pero nga naman, bulahan ang mga kabos. Beko na be, lingya imong tupad. Ina gusto ka, mahimong kabos. Sige. O hiyaw sa doy, lisod kay na. Unya si Kristo man ka ang atong mangtutudlo. Si Kristo man ka ang kamatuoran. Si Kristo man ka ang dalan. Nganong di man ta motuo nga isip tao kinahanglan kitang mahimong kabos. Mauna ang mga yawanon. Maunay nahitabo sa ato mga leader sa kalibutan. Maunay nahitabo sa panahon ni Noe, panahon ni Lot. Kay ang gitudlo sa Ginoo pinaagi ni Noe og ni Lot, wa tuhuis mga tao. Dito sila nakafocus sa gitudlo nila nga kaon gyud, negosyo gyud, sige gyud, paghimog balay. Kay mao ginay makanindot sa atong kinabuhi. Dito sila nakafocus ana. Pag-abot sa lunop, wa na'y balay, wa na'y kaon, wa na'y kasal, wa na say ginhawa. Ana. Mao na. Ngi, lain na sang lingi sa imong tupading na mamalit na kita na mamalit na kita. Mamalit na kita para sa atong isig katao. Karon umaabot ang Christmas. Karon nga sige naman nagtinukaray. Nang himo nagita din sa atong mga dekorasyon, hinahinay na sa natong panaod, mga recycled din tao na ato ginang giampingan, atong gi-recycle kay wa na tay kwarta. Nang wa ta mo gasto og dako. Last year gasto tag mga 2 million sa atong dekorasyon. Di bitayo ato makabot og 2 million dada ito sa Christmas party, mga 600,000. Karon 600 pesos na lang atong gasto, no? Painit na lang sa nagmitay ani kay mga recycled man ni siya. Ngano man ato na lang nang itukod og balay sa ato mga igsuon nga pila na kapaskos ilang kinabuhi, busloton lang yapog balay. Ka mga tapulan man guna sila pader, di na lang tana mo analyze. Tapulan ba na sila? Sugarol ba na sila? Manuyupay ba na sila? Di na lang. Ang ato, isip tao, unsa may ilang gipuy-an. Doon na ba tayo ikapaambit? Na ba? 100 pesos lang ang atong gikinahanglan. Matukuran na nato silag balay. 100 pesos lang. Wa jud kay 100 diha. Naawa. Kusga. Mao na niingon diri ang atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo mga igsoon dili balaod sa tao. Nindot unta nga ang balaod sa tao musubay sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo, sentro kay niya ang gugma. Ug unsa may gugma, hikalimti ang imong kaugalingon, sigurua ang imong gihigugma. Unsa may statement ana ni Jesus, love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Unsa may kasagaran natong gugma karon, love yourself before your neighbor. And if your neighbor strive to take away what is for yourself, then fight for that. Fight for your right. And if your rights are in conflict, then kill each other. Destroy each other. Mao na naroon hitabo sa atong mga leaders din sa atong nasod. Siging away, gatanaw sa pika side. Nya, sigig yung atake sa one side. Nya, di asay pikas, nga ilang kontra, muhisgot sa pika side. Nga wa na lang gitanawa ang both sides. Nya, ila ding ingon, let us find the truth. Well, thumbs up ta ana. Help us to find the truth. Yes. Pero tanawa ang both sides. Unsa may both sides sa truth? The negative and the positive. Truth hurts. Ilingi ay mong tupad.
Nindot bang iyang kilay? Nindot? Nindot? Sige. Nindot. Ya, truth ka na. Wa ka na'y gisagol diha nga pintal-pintal. And it hurts. Nga namakak di ay ka. Nga imo dahil giguba ang kamatuoran o imong gisapawan sa dili tinuod. Sakit. Muna gitawag ito waxing the truth. Waxing ba? Tangan mo wax. Ana. Kana, kilay pa lang na. Gamay kayo ng aspituha na miligro ng ato mga pagbati diha. How much more og moingon ko, kumusta mang imong binuhatan ron? Sige yung truth, kamong mga bana, truth gyud ka inyong gibuhat. Nga ang negative o positive sa inyong asawa, inyong yung gihigugma. Basig ang positive ras inyong asawa, ang inyong gihigugma mga bana. Unya ang negative, imo da yung isalikway, nya ilisan nimo dito positive sa silingan. Abi kay ang imong asawa, rice terraces naman ang kilid. Di naman madaghap yun, magsige na maglubak-lubak, mura makagmahog sa, kanya, gusto makatong-katong, anak gyud, ang anak ba, anak. Ito ang masilingan. Adto ka mo hapyod sa silingan, kani mo inindot. Ni adto ka sa imong asawa, magpalaba sa imong bulingon, magsige og pahapyod, adto ka sa imong asawa, magpalungag, anak. Pero tuak ka sa silingan na anak, kay imong asawa, anak. Masamay na ana-ana. Di na gani kaganahan nga mukupot ang imong asawa sa imong kamot, muhapyod nimo, kay ngano man, kay ang iyang kubal sa kamot, baga na kaayo sa siging panilhig, siging laba, siging limpyo, tuan na ka magkupot-kupot at mga kamot nga mabasa lag mo kaon. Kanindot gyong hikapon, bisag pari at tumuhikap, no? Sa kanindot og kamot murajog virgin, murajog berhin, no? Oy, kalibutanon ka na. Ang kamatuoran maoy dawata, dunay duha ka klases kamatuoran, ang sakit ug ang kalipay. Mao na inigminyo moingon din sa kasakit ug sa kalipay. Kay mao man ay sides of truth. Sa kahamugaway ug sa kapitos. Two sides of truth. Unyag masakitan mo react. Karon ay naisikat kay diha sa atong Congress pag hearing nila atong gahapon ni Duterte. Doon na ragi usa ka congresswoman. Batanon kayo, misulti sa the other side. React na yung tanan. Anak yun. Nako, nga man di ay nga igo raman sa to siyang misulti sa iyang nakita nga kamatuoran. Hala, sulti mo des inyong kamatuoran. Okay. Anyag disulti sa siya sa kamatuoran nga iyang nakita. Nganong ato man siyang ipin down. Pamalandungi. Hain man ani ang truth. Hain man ani ang real truth. Mao na siya ang tao. Mao na nga si Kristo na himong tao aron iyang masayran unsa gyud ang kinabuhi sa usa ka tawo ug iya tang tudluan isip tao unsaon nato pagpuyo ug usa na ni ana bulahan kamong mga kabos kun ang tao kitang tanan mangandoy na nga mahimong kabos nya magkugi tag maayog trabaho unsa may mahitabo mulambo ang katilingban magdungan tag lambo way maawahi kay wa ta mangandoy nga madato pero karon daghan kay gauna nga tuan na ibabaw sa panganod samtang ang uban ilawong pasyuta tagaliog pa ang paningkamot nga hapit na gani di nakaginhawa pero ang uban galutaw-lutaw nas panganod sa kadaghan sa ilang bahandi ang uban kub-kub sa yuta nangabot pa gani og 140 meters below the ground aron lang makakwarta wadi ay nakaadto ko gibisita na ko dito pader adi dito 140 feet below the ground tuwa ditong ilang opisina ug gipaadto gyud ko didto kay gusto silang magpa-picture nako pader bisag ni ami dinhis ilawom siyuta
nagsigi gimig tan-aw ng imong misa. Nakuhala no? 140 feet below the ground, ni apay nagsigi monitor nako. Ako so simba ko yung tawag di na kurong kabalik nga to inigsaka. Elevator may sakyan nga to ko sus og mukalit lubong na daan oy. Lubong na daan. Pero naningkamot sila, tuwa sila dito. Aron lang gid in town makakwarta. Samtang ang uban galingkod sa ilang dako kay bahandi nga bilyon-bilyon na wa gyoy problema. Nganong ingon man anak ka disbalansi ang kalibutan tungod kay wa ta magtuman sa gitudlo ni Kristo, bulahan kamong mga kabos. Ndot kay na.